Diyan guys, nakatilaw jud ko og kutsinta. Kaya dugaza na jud ko kaon kutsinta guys sa Manila pa. So nay nag-opening dari guys, 5 star. So nag-opening sila guys, ako yung una nga ning kaon sa kutsinta. Sorry na mama. Kung hindi makasaba ni mama ha. Buutan mo kunya mong danti guys kay mabilin magudi sa mong bahay. Hello guys, madung adlaw tong tanan guys. Naari ko dari guys sa atbang sa mong gipuy-an ra pud dress unahan ra dapit sa briefing. Kanang nay nag-opening dari guys na ako ni libre ning pakaon. So lami ka jugi kaon ning kutsinta guys na. So nay mga kutsinta nga nilay kulon ja ingani di ko na guys pag mag-opening ka kay mga malagkit. So mga pilit mga kutsinta nisda guys, mga puto ja kanina kutsinta nisda nga nay design nga murag buwak. So nindot jud kadto magnegosyo dari guys kay daghang kadto mga tao dari dapito sa briefing. Jag tawag dani sila hang kanan guys 5 star. So na sila'y chicken, fried chicken ja napud sila ikuan guys kanang murag litson nga manok. So mo try ko sa kabuok guys. So kung say lami bag mura bag kanang lami ba sa Jollibee. So nice kadto guys sa magnegosyo kag ingani na rin dapit sa Whale Shark kay dali ra jud kadto mahalin. So naara na sila diri guys sa Whale Shark watching dapit dia. So dool ra jud na diri sa Whale Shark watching na. Nya nga mo ato ra didto kanang Aloha. Aloha Beach Resort at bangra na sila kanang Aloha. So nag-opening sila guys sa kuan. Ja guys, arang kasurti ilang kuan kay ning bunak man nag-uwan ja. Uwan init lagi, makalit lang mag-uwan mo dyan, init. Dyan, salamat di ko daning nakapink. Mani sila tag-iza dani guys, dyan. Naan sila na trabaho sa munisipyo sa Alcuy. Dyan, hanaan siguro dyan guys na magnegosyo dari kay lami man dyan pagkado magnegosyo dari kay at bang rapod dapit sa briefing area. So magsugod na kuno pa nga dyan guys kay mukhaan ako karon sa ilang kutsinta kay naikag dyan ko silang kutsinta. Mahala magpakauwaw lang dyan ko dari. Nakagod ko dahil na source of income para kasi makatapos sa inyo. Amen. Amen. Sige na, Guys, diyan nakatilaw jud ko sila. Ay sa kay Sir, lami kayo sir. Asa mo ni-order ani sir? Sa Marikang. Ano? Oh, sige ma'am, igor ako nag-video. Dili ko pwede kaon dai. Ako magsama. Sakto di kayo dili ko maniudto ani di ay. Manok. Maulo ta kanilang na diri. Kana lang nana. Kanila na diri. Maklaro ba? Ya kanila gid ko ang baby gid ha. Ako tong bambira. Dani ko may plito ito. Panada. Nanguna ba? Lami ko nila. Lami ko. Wala kayo ni kalito. Nang ulo ya. Di ba na inanti ko. Salamat na akong gikuha kaniha. Salamat. Nakalibre dyan mi silahang kuan. Salamat. Say hi to your vlog. Hi sa Ruby Provinciana. Shout out ma. So, 5 star. Ama, nakita ka na, say hi. oh, hi kuno hi kay na nang uharap ako mami. Salamat mami.
So guys, nakalibre jud kog kaon diri sa kutsinta kay mao jud niyang paborito. Balik. A few moments later. Diya guys, di ako diri sa dagat. Diya salamat kay kadyo ni ma'am. Kaya nakalibre kog kaon og kutsinta. Diya shout out day ko nila kanang salamat kadyo. So nagopining sila dari guys og fried chicken ilahang gikuan og kanang litsong manok na diri sa Tan-awan Uslob. Sorry na mama. Kung hindi makasaba ni mama ha. Buutan mo kunya among danti guys kay mabilin magudi sa among bahay. Bijaan na mo ni nga dumig Cebu City. Ano? Kaso lang ang problema magudi mo danti kay magtrabaho ko naapod ka. Tanaw diri. Tanaw ba? Tanaw dito nila oh. Na sorry guys. Ano na? Sorry guys, ina. Tanaw mama. Ano mama di mo tanaw lagi? Tanaw mama, tanaw. Tanaw. Na sorry mama. Sorry mama Ruby. Sorry. Ha? Saban ni ka oh. Ni sang gibunawan guys kay si Jaman si Jaog. Kuy. Di makasabot man din sa kasabaan di ay. Hi na. Hi. Hi ko. Hi ko guys. Hi. Hi na. Sorry na ko di mama guys. Sorry na mama ha. Buhag na ba di. So kakita pala man mo guys kung saan izahang reaction katulong about me. Nakasamad-samad ko ang legs kay grabe din diyang kapyot. Din diyang kakus. No, kakus mo din diyang taban manahang kay alaman yung kapinangga. Yan ga man isa kay mama ni tighatod ni Cristel dito sa eskwelahan ug si mama, no? Antayan man ni Mos Cristel no. No. Tiguang na ra bali siya guys. Tiligisik na ko no. Mabili na pud ka kay mo lakaw man mi. Ha, mabili na pud ka. Yan na, babay na. Babay na nali. Duo yan yung ngawang kasabaan, oy. Di magkakasabaan nung magtarong ka. Magtarong ba? Tarong ba? Di magkakasabaan nung magtarong ka. Oh. Di magkakasabaan nung magtarong ka. Ay, kupiyong-piyongis mata. Kayo papaluloy, manggug ka. Papaluloy na siya basta kasabaan. Magpijong-pijong na diyang mata. Nga na lang pirak ba? Na? Paluloy mo na. Ay. Ito kag maluoy ko. Hindi ko maluoy, oy. Hindi ko maluoy. Basta magpasaway. So makasabot din ni mga iro guys. Huwag ka nang kasabaan. No? Kasabot din na siya dyan. Oh. Tara na. Tara na. Asa man ta? Tara na ta. Diyan guys, namin duha dari si Nicholas sa Gaisano kay namalit lagi midaan og among lutuonon. Diyan na magpaluto lagi ugma so namalit midaan og mga pangsahog. So daghang kayong salamat sa ni sponsor dani. Kay bawo na ka og kinsa ka. Iko namalit og mga kuan kay nalagi magpaluto ugma. So amo nang gi-prepare daan karon. Karon dito na raman luto kay ugma ra ba paniudto. Bangi ko kuan na kanang yan word kuan po sila biko guys kay kanang sila biko. Ja Bicol Express, adobo, kabitsing isda, aram hala kadong isda guys. Kuan is yellowfin. Sulami kadong isda is kabitsihon. So amo ni sang giridi para ugma guys. Paniudto. Hindi magbanana meat pug ko. Hala na ko lagi na sa dari ag ginalingnak na ah. Naday. So mag-ready sa ni guys. Ready na ni hatanan para magluto. Palit na pugudaan guys. So magluto galing kog biko guys kanang sa 3 ka kilo nga pilit, 1 ka kilo nga kani brown sugar ug tenga dani. Dani man to si ma'am nga kanang di ko no tamisin kadyo. Dani palit pug kog ingani guys kay maghimo pug ko og maha. Kaya nag-request din si Nicole ug Cristel ug maha guys. Kaya ganahan sila. Diyan kani tomato sauce kay mag-spaghetti food me. Para sa kang Nicole nga pasalamat ba. Diyan gamay nga pasalamat sa mga bata dari ug mga kanang pagumangkon ni ja og ay pagumangkon din ni Papa Idi.
may gagaw ni Nicole. So nagready na ko guys da. Sa katumungutan na gali guys ang pansitin, mao din ang pansitin. Kanang bami, kanang lami kadto ni siya, lungi. So mahal kadto ni siya guys, 115. Ang sa kanya ni 115 ni. Diya kani siya murag 100. So ang ready guys diya kani, ni palit na kog dako kay mahal lagi kadto dari sa amuha. Diyan na magkalit-kalit og paluto, at least naka-ready na ko kanang yani nga dako. Diya dako pud nga tuyo kay mahala pud dari tuyo. So guys, lang pong ipakita ninyo guys kay gipang ready ni diya nagmarinate na pugkos mga gipang marinate na hatong isda, isda kanang pang Bicol Express ug pang adobo ug pang kuan guys kanang bupalo, chicken bupalo. Diya karon guys magluto si Nicole kay magbalot ko daan na ning lumpia para dito na lang may ugma og prito. Nang kainit ag panahon diya. Nanglaba ko kuan guys kaya naghana ka jumilabhunon kanang ipanghinahinay na pug laban na ja aghang ko guys na nanis day color kay haran nang gipatungan og kuan cutics kay ang di mailan aga ng mga hugaw-hugaw bitaw karang di matangtang nga pintura kaya hangko ko mo guys na hindi mo pwedeng kuan kay grabe lagi ning kuan na kanang masig guna dari sa mong garden lagi. Yan nagtubo naguna po ko dos pikas kay kanang nang uwan po ko kanang daghang kadtong mga sagbot na pud kan dali kadtong mutubog sagbot kay sig uwan. Dis niagi sig uwan da bago pagali ko nang ibot og sagbot. Nang uwan na pud guys nanubo na pud. Ja guys kay mora ni ang video karon adlawan ja. Shout out ra ko pohon. Salamat kay kadto sa tanan mga ning greet ni Nicole. Ja, salamat sa tanan mga ni suporta. Kay bawo na mo kinsa mo ja. Amping ug amputang tanan guys kanang mag shout out ra ko magsuwat ra ko shout out kanang Domingo pohon. So Domingo pohon ra ko guys kay kanang magtan-aw pa ko sa inyong mga comment tagton ja hapatoy pang suwat tong inyong mga kinsa mga ning comment. Ja comment lamang pud mo dani kay marong ma-appeal pud man ang shout out next Sunday. Kasi no maka shout out pud ko. Ayon sa adlaw na deron nak. Ay ko na dayron guys kanang kalimot naman sa mga adlaw March 1 March 1. March 1 data guys. Malagi na nailuto lagi ko kanang para ugma March 2. So happy birthday day sa mga mag-birthday. Karong adlaw ug mga adlaw happy birthday sa tanang mga nag-birthday ro adlaw. Unsa belated happy birthday day ko sa igagaw si Nora Bertudaso nag-birthday gahapon og si Limuel. Kanang happy birthday. Kan laging garabing kabisi guys makakuha na ka baka nang makawa na ka sa adlaw unsa na ro adlaw kay mo di na ka makanang kanawa na jud kay time sa grabe jud ang trabaho guys perting daghana. Di na dyan ni mo bisag mo iglip kong karizot kaya makurat na ko yung anak hala naman di ko ibuhatan mga kuan ko baka nang mara ko malimpungatan bangon na pud ko kaya naman di ko ibuhatan sa makalimot ko. So pareha dani guys nga ugag ipaalala bitaw ni Crystal nga naday magpaluto na yung pizza dos nakalimot pud ko. Jatang ilang po ninyo guys kaya nalagi po may gamay nga salo-salo dari nagka Domingo para sa pasalamat lagi ni pag-graduate ni ay pagka pasar ni Nicole. Pero di mi maghanda guys ug kanang daghan nga bunggahan kanang pasalamat ra mi mga duha ka putahe tulo kay kanang ibahin-bahin ra lagi ang kwarta kay hanggang madara pud kadto ang kwarta ja arang mahala kadto ug palitunon Ginoo ko. Ang imong 5,000 dari guys mura na nasag nang ni mura na nasag 1,000 kag gidadon ni mog merkado. Di man kagahang gidag merkado guys nga ning kilab ra jud to ang 5,000 arang gamadara. So di nato makuan ang kwarta ron guys mura nagwa lay ang kwarta ron mura nagganang lisod kadto pangitaon ban ja nga perting mahala kadto mga paliton. So pero laban lang gihapon ni kay may mao ni gihatag sa Ginoo. Unja mo lagi to guys halaging giistorya ninyo nga wa po ko namajoy ni ingon nga basin ko og nag-message ko sa mga viewers para mangadyo nya na wa pa ko mangadyo ninyo guys. Usa ra ba ja mo nga ning hatag. Pero pag ako po guys, ako pala may naapod, may manginahanglan, mutabang madyo ko bisang galikarang pobrihan na pero may manginahanglan, magnaamang ko, di ko magdoduha og hatag. So guys, mga to guys, ang video karong adlaw, see you in my next vlog, amping og amputang tanan. I love you all.